Dayong gidakop sa Bahada Police, kining usa ka babay sa mismong balay niini sa mental relocation sa Tugbok District sa Davao City. Ang babay midagit matud pa sa usa ka baby sa Southern Philippines Medical Center. Ang suspect na ilhang si Rialyn Herrera, 36 anyos, kinsa taga Zambales ug magduha ka tuig pa lang sa Davao City. Gidakop ta namo karon sa pag-kidnap nimo sa bata. Doon na kay katungod nga magpakahilom. Maski unsa nga imong isa-isay mapanahon sa investigasyon, mamahimong gamiton bato kanimo. Na kay katungod nga mo abogado, kasaligan nga imong pinili. Kung di ka makasara og abogado, tagaan ka libre sa gobyerno, nakasabot ba ka? Ang suspect nakuhaan sa CCTV camera nga gidala ang bata pagawas sa SPMC alas 5:30 Huwebes sa hapon. Lisod siyang mamayungan kay nakamask. Apan, dihang gipost kini sa Bahada Police Station sa ilang social media account. Duna dayoy mihatag og impormasyon sa gikahimutangan sa suspect. Butang nga paspas nga girespondihan sa kapulisan sa pakigalayon sa CSWDO alas 10 Biyernes sa buntag. Ang bata nasayran nga usa ka lalaki ug tulo pa lang kini kabulan. Dali kining gidala sa CSWDO sa ospital kuyog ang mga ginikanan aron mapa-check up. Samtang ang suspect gikustodiya sa Bahada Police Station. Giapil sa bugdala ang live-in partner sa suspect nga taga Davao City aron maimbestigahan kung doon na ba kini partisipasyon sa pagdagit sa bata. Suma sa suspect, igora unta daw niya ipakita ang bata sa ihang kapuyo nga sige matud pa og pangita sa ilang anak kay wala kini masayod nga nawala pod ang ihang anak usa ka bulan sukad nga nahimugso kini kay kuno gikuha sa nagpaanak kaniya. Alam ko naman po kay bala ko naman pong ibalik yun, pinahanap ko na yung anak ko. Wala naman akong planong kidnapin talaga yung bata, wala. Kaya hindi ko naman siya anak. Kailan mo sana siya isasauli yung bata? Bukas po, idadala ko sana ba nung pinakita ko lang sa asawa ko, tapos ibabalik ko na siya sa SPMC. Opo, kasi nagagalit na siya, nahanap yung anak namin. Ang iyahang kapuyo miingon nga wa gyud daw siya kalabutan sa pagkuha sa bata. Na wala jud ko kabalo anak kung unsay binuhatan niya nagtuo jud ko nga amuan ang anak. Base sa investigasyon, gilipat sa suspect ang inahan sa bata nga magpa-check up unta. Nangayo kuno og breast milk ang suspect sa inahan. Samtang gapuga og gatas ang inahan, gikugos sa suspect ang bata ug naghinay-hinay og gawas sa ospital. Humihingi po ako ng tawad sa kanila, hindi ko naman talaga intensyon yun. Kung hindi lang talaga dahil dun sa anak ko na nawala, hindi ko magagawa yun. Sumala sa Bahada Police Station nga dako kaayo ang tabang sa gihatag nga impormasyon sa katawhan sa paspas nga pag-rescue sa bata. Kung magtinabangay kitang tanan, no, ang atong kapulisan o atong komunidad magtinabangay, walay rason nga dili masulbad nato tanan krimen, no. Kasong kidnapping ang atubangon sa suspetsado. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One